Lazada delivery? Ay, kabalo ba? Ha? May deliver kami kung sa Lazada nga order. Sa imo mo nakapangalan. Sa dagigan ha. Kidapawan. Kidapawan halin. Balit. Oh, wala ko yan. Di gani ka kabalo mo kapag cellphone. Basta may mga bata dira nga ano. Nga nagpindot-pindot sa order sa Lazada. Wala. 3.5 ba lang siya, ma'am? Wala pa nabayaran. Kaya, gagdan no, kabalo mo kapag cellphone na. Wala ka ga ano, ma'am? Wala ka ga cellphone? Wala. Di ko kabalo mo kung ano sa cellphone. Ay, amo. Pero sa imo, ikaw ni si Marisa. Oo. Unik ka, kidapawan. Di may magbayad dira. Is naka-carton, abi siya. Eh, wala nyo ma'am. Wala nyo pagtay bayan. Paano kaya, bay? Paprikso na lang ko eh. Kung ako man pangalan yan. Wala. Sa imo gani pangalan. Pa-receive namon, ma'am, ka ano, sabutan ko na lang karon ng bayad. Katanawa lang kung imo din siya. Dali. Basi aring soltero niyo. Basi aring soltero. Dali, ma'am. Patanaw lang namon ni ma'am kay sa imo abi nakapangalan. Dari, ma'am. Taas lang naman. Surprise! Happy birthday! Ilan may edad, ma'am? 49. Uy, bata pa. Happy birthday. Nakaternog sa red ba? Balo ka, ma'am, kung sino nagpadala. Tiga tulo na yung luwaaw. Wala maraydan, ah. Wala maraydan. Kabalo ka kung sino nagpadala, wala. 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 May ara sila mensahe para sa imo. Ambal nila, hi ma. Happy birthday to you. I hope enjoy your special birthday today and wish ko para sa imo nga bigyan ka pa ng mahabang buhay ni Lord. Maging healthy ka palagi at maging masaya. Salamat sa pagmamahal mo sa amin. I love you so much, Mama. Salamat jud ma nga wala mi ninyo gipasagdahan. Naamo always ni Papa para sa amoa. Asa man si Papa? Sir? Sir, dali, sir. Happy 49th birthday, ma. Palangga kayo ka namo sa imuhang mga anak o imuhang mga apo. We love you, ma. Surprise from Raymark, Raymond, Jovin, Charming, Mark John, and Randy Chris Canabo. Uy, pila kami lagi mong bata, ma'am? Ano? Puro laki? Ay, magbabae man? Ay, isa kabilog. Ay. Te, ano imo mahambal, ma'am, sa imo mga kabataan? Madamo nga salamat sa surprise nila sa ako. Wala ko kabalo nga mo gali na yung matabo karon. Ali, dire tay. Dire ka tay, sa ni nanay tay. Ano imo wish sa iya tay kay birthday niya subong? Ay bata tagaan sa Ginoo sa mga lawas ka damo pa nga birthday maabot. Oh, te gateri ay na si nanay ay love gaksa man nanay ay kag i-kiss dira kay birthday. Ay. Happy birthday. Te ano imo response na kay tatay sa iya gisiling? Madamo gid nga salamat at tagaan sa kusog mga maka ano sa amon nga bata. Oh, Iman patat. oo. Te sa mga bata nyo tay, ano mahambal mo? Salamat sa mga bata ko nga adi karon sila diri. Sa inyong mga bulig sa kay mama mo, kay papa mo. Sino si Sir ano? Raymark. Dali, sir. Ano imo mahambal kay mama mo una? Salamat sa ano sa sakripisyo sa mua. Iskan dun sa mi ka ano ka saway
wala niya jud may ginapabayaan. O nga na gid ka ano no ka kagamhanan ang mga nanay. Sa ano ka pasaway ang mga bata, agwantahon gid nay no. Kay wala na choice lain. Okay, sir, sa kay ma'am ano, Jenny, ano mambal mo? Salamat kay wala ko nag-expect nga nga naon niya di si si mamang si surprise niya ba. Oo. Wow. Ara si ma'am? Ari mamong ka. Ay, okay. Grabe ang love ni ma'am sa imo no kay buong pamilya love niya no. Gani ma'am. Okay, sige. Kantahan natin si nanay. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. Now make a wish and blow your candle. To you, happy birthday to you. Yay! Happy birthday! The last message mo na para sa imo pamilya kag kay Ma'am Jenny. Damo na salamat sa ilabi na gid kay Jenny nga wala gid ko ka nag-speak nga surprise sa gali ko karon nga adlaw sa akong birthday. Bisan sa cellphone na kami nag-meet, wala ko kabalo nga amo gali ni ka maayo ang giregalo sa akong karon nga adlaw. Ah, okay. Te na happy man ka karon? Sabi ko, Happy. Nag-expect ka wala? wala gid. Wala gid. Okay. Sige, te. Kami gani na ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Nalipay kami nga kami ang napili ni Ma'am nga magato diri sang imo nga sorpresa. Kag nakita namo no nga daw malipayon gid ang bilog nga pamilya no. Kag unta good health lang permi sa inyo ni tatay. Okay, happy birthday. Palakpakan na sila. Duwa na sa kalipay na